Naragsak nga aldaw titunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay ti part 7 compilation ti drama ama ng biyanang Hello Pai Kadakulide or Sulalansang ni Elma Rodrigo. Intay nga ruden tenggen ti part 7 compilation iti drama ama ng biyanang. Kastoy maan ti surat ni Pagayam Inso. Dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga Inso. Dahito imbatulod ko surat kan ka, kat may papan ka ni bakit ko. Pasaray agrikyar kami, gapo kadagiti aso adingwan na. Jak paritan nga gaywan iti dingwan, ngam o aymat ngamin no daduma. Katap no nalawag ti amin, rogyakon ti agsalaysay. Kahit inlutom iti sidaan dagiti aso ta, lakay. Ay na, si daindan to, dagitay pagsiitan tan abakay. Anya ka mo tin, day talabagbagin mo ti pampanunuton mo't Inso. Ah? Siit lang, ti pasidam ka dagiti aso ta. Ay nagloko kan, nan, inak man la ilutuan idan iti sidaan da. Ay, anyat ko man. Umay ka mga anak abakay. Ala, mangan kalatan, sumaruno aktaw, pakanagpay dagito'y aso ta. Ala, mangan kayo nun, agbusog kayo ang naimbag. Dahito'y disidaya. Ay, di mo ito aming tamasida, anyat sidaan nga. Ay nainsaw, uray sa anak nga agsida, basta agsida dagito'y dingunta, ayos laing kanya. Ay na, jak amukan ka bakit? Dapat patag dagit ang ason yung sika. Una ka ba amangan amay? Sumarunudan tao. Ay na, mangang kakadilaang dita, di ka sumana o insa. Ay. Di mo agawin ti kanan ni Biring. Lukas. Ay, unay kat daytoy Lukas. Ay, takanayon nala asurduan ni Biring. Surdo ka talaga, Lucas. Hayap. Ay. Jak amukin ka. Dapat patagan na kita asom ng tabagim. Hello, Danila, anak ka. Nagsweldo ka? Wananang, agpawita kinton bigat. Ay, naagyaman na ka, anak ka. Makagatangak mutla, ungan iti kasapulan dagiti asaw. Manan, di tamanan di papanan di kwartayo, nanang. Ay na, baybay andakla ka di anak ko. Kasla anak kong dagiti asaw. Iso ana patigdauna yun kanya. Nasken amataripato daan na imbag. Libanga kong dagiti asaw kanak ko. Nala, agtsatak to nga rod na naipawit kong di kwarta, nanang. Ay, wala na ko. Katagya manak manana. Thank you. Lucas, day titi ka barbaro abadom. Koloriela. Ay na. Ketsi ka mo birang, day tumatibadom. Color pink. Ketsi ka mo pilar, day tuy nalabasit kan ka. Ketsi ka mo. Nay. Anyaman lagi ta ginatang mo. Bado na gito'y aso ka. Anya, asaw, badwam. Abay, tao na kita ang masapol abadwan. Ay nakasapulan na dagitoy nang runa itata medyo lumamin man ti tsimpunan. Ay, apo, gastos la na itangal aramidaw. Gastos nga. Kakaiso na nga da kwartak nga igatang ko kadagita. Ingatangan pa'y kumaiti sapatos daa, medyas, ken brief, kas ka na, pampantida. Ay kagumatang aktua. Pag titikas tao, na, Ay, gumatang ba't ngagpaisaw? kasapulan da dagita no tsimpo ti lamin lakay. Patikit di ko maulas. Tapno mayat titurog da. Nay, ala, agar bisamag. Nay, huwag nga. Ay ala, kasanong ngay dagito'y asaw. Masaprian manin ti balaydan. Ingkaman abungan iti tulda lakay.
Baka dumandang ka man dito. Inipit ng dito yung kaamatan. Jak makadandanan tanay matindagdag ito'y asaw. Ay, Ha? Ay, po, Diyos. Apa yan ngayong dagit nga asaw? Nakikaidadamot tayo dito yung kaamatan. malamin da ijeruar. Agsapri nga min itay, iso nga imunag da. Imunag na nga. Pinaunag mo hindi isutan mo. Nyamod na itan. Ingka di tadatar no kayat mo. Reklamador ka man. Awan mo't dakas na, no kaidata dagiti aso ta. Ay, agtal na ka. Awan dagas na At ang sapay ampas na kita. Ay, di mo sawan tikas ta. Tainal daw adigdigos at dagitaw. Oray inal daw amadigos da taga aso dalat tamay. Kay oray mo't sika Oray digos ka digos. Tagat tao ka mo lata. Unay kamatan, kas kalag bagtit iti kas tangar aramidam. Aso, kaidam, no di kagat. Ay na, inak man lang maturog, idasupan. Da kayo ka din ni Sir Alfonso. Dito yung aming timbagada balayo, sir. Wait, apay ka day. At dantay order yo, sir. Dito yo. Order ko nga. Diyak mo no anya to in-order yo, sir. Oh, atoy. Ni. Nagan ko magagpais ito'y nakasura dito. Ay sus, awan mo in-order ka. Apay nga. Ay, bayadam kit din dayta insaw. Order ta dayta. Ha? Order ta nga. Basta bayadam mo. Ala, yig mo daytan. Anya kabutan bakit? Usaram pa tinagan ko nga agorder iti kumkumpurme. Ipakadamot ang umura kanyak. Sakbay nga agorder ka. Ay, sapay nakangingina. Ay, nalakay di kan sumanao. At dala nga ron ditan. Para mutla kadagiti taraken ta daytoy. Anya nga minda tayo? Dog food. Da- Special a dog food. Ad-adda a pumintas ti pamagidagiti aso ta. No pa kanentay ti kasta. Ay, abo. Paggastusan mo, ti amom abakbakitan. Nagadungain na po nga ipakan ka lagi ti asaw. Ay na, di uray jak agsidan, basta mangan itinaimas dagiti dingwon ta. Sige tanay, aldawag, inak padigusan da Lucas, tapno mapriskuan da mag, kalpasan na, pakanak idan. Nay, anyat sirisirigam di ta kalendaryo bakit? Laglagi pa nga raw, no anya apit sa dayday. Jak mo malagi pa. Pizza tay? Anibersaryo ta? Ay na, apay nalipata maun. Adayo pa'y anibersaryo ta. Intun umay atawon pa'y. Nutimat kasangay ko, itaabulan. Dakon silibraran. Ay, amukaw! At dagayam dito'y likod ti kalendarya. Ay, insurat ko gayam dito'y tipit sa kan bulan. Anya day tayo? Ay, kasangay dagiti aso ta. Ay, Kat, anya ko may tanong kasangay dagitasaw. ay, kit. Ay, silibraran ta alakay. Anya? Olivia, di mo't nalaing ka nga glutaw. Di mo't nagbalin ka para luto iti may sa restaurant ijay ili iday. Wan na, apay aya. Tangdanan ka man nga gluto ijay balay. Kaya't ma. Katuan na. Anya ti okasyon ijay aya, nana. Ay, birthday, Olivia. Adaag birthday. Hello, anak ko. Anyak kukulam. Aglutluto ak, nanang. Agprit-prito ak. Apay aya. Ay, isubo lagayam nga damang mga kaw. Nakawag kayo, mat. Ay, una na kaw, kwa nga main. Ay, kwarta ko maanak kaw. Ha? Ni, pangusaran nyo iti kwarta, nanang. Ay, kwa. Agkasangay nga min jay.
Amo kon! Kasangay gayam ni tatang itabulan na niya. Dandanipay kat nalipata kon. Imbag tayong palagipyo. Ha? O sige, siya kung tisagot, iti pa nagkasangay ni tatang. Ay, kwa, anak ko. Sige, agipaw itak to iti kwarta, nanang. Ay na, thank you, anak ko. Thank you. Ay. Nay, apa ang nagado nga aso dito arubayan ba kay? Ay, kat umay damo maki-birthday. Kanina? Pati aso, imbitado? Ay, yun alakay. Tada idasar ko at dog food no madamdama. Ay nasaan da apagan ano ti dog food da kita kasandan an erwam. Tultulang ti Ay kayat na. na, kayat da. Apay kumadi da kayat. Espesyal itangal daw dagiti aso ta. Iso apasangwan tamot dagiti bisita da nga asaw. Iti espesyal at raon. Mala, kakapsat! Mairwaron ti taraon. Mangan tayon taon, ngam di tay kumalipatan akan taan dagiti asok nga agkasangaywan. Aw, apay dagita akawar, insaw. Dinatang ko Pagkawar ko ka dagiti asaw. Tanay, bawal ti bulos nga aso itan. Ay saan? Nagko na nga ikawar mo ida. Kaasida. Yag mo man dagita akawar. Apa yan? Apa yung inagaw mo dagita ngay? Di ka lamasyan ka dagiti aso ta. Si kaman mo ti ikawar ko. No anyat mariklam. Kayat ma. Tasi ka ti ikawar ko. Insaw. Kayat ma. Anyat taribong-bungan dagiti tattao dito. Masidiga man. Na. Ala, imbag ta nakita kayo, Tata Enzo. Ay na, dagijay bulos nga aso yo. Ada duwa nga ubi nga kinagatda kat medyo na nagtisugat da. Anya. Ay, ala. Itareta yun ay ida iti ospital. Wan tata, napanda na gayab iti pangiluganan. Ay na. Day tumat nga bakit ko. Nagtangkin ti ulo na. Kunak nga ikawar na lagi ti aso may. Ngam talaga natangkin ti ulo na. Ay apaw. Magamu ka lang diskitar. Iti gasto sa medyo ospital. Baklay mamin ang magasto sa ospital. Na nakonfine dagiti kinagat dagiti aso ta. Basol mo na ito oy. Apay abasol ko nga. Jakmet ida binaon amapan mang kagat kadagi jay. Di ka nagalitigan. Basta makamu ka magdiskitar iti gastusan. Kat inkasublatan ti inadang agbantay di ospital. Anya? Alala! Anya pa nagkukuha may! Agrubot ka na! Wan, ay na. Gapo iti dayjay napasamak, nariknak napabutngan ti asawak. Kat iti saan na nagbayag, ininot ngayon lako na dagiti dingwan may. Ngam kaputa kasapulan mi ti aso iti balay may, nang taraken kami latang ngam saan na nakasitisigod ti asawak. Takas lagagangay lang na dingwan ti trato na kadakwada. Katita, sabsabong manan tinakaytuunan ti atensyon na, kat isopayan ti pagsapulan na ita. Tapasaray aglakaw kadagiti mula na asabsabong. Kat tultulungak pa yan nga agmula, tay madon dagiti customer na. Alakastan, to'y pagayam mo, Enzo. Nala, awawatam latan no anya ti pagsman da asawam. Uray tadamot gungguna na iti kasta nga raramidan na. Agaywan iti sabsabong sanan to ilakaw. Diyadapay pagsapulan nan. Nala, pagyamanak ti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam inso. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga inso. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang
Biyana! Tisurat ngayon tayo drama mananita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan a kunching. Kas di maan tisurat ni pagayam kunching. Dear manang biyanang, namidwa ak anabalo. 25 titawan ko, idi mo na anabalo ak. Nakiasawa ak manan, ngam nabalo ak manan. Kat gapo iti dayta na pasama kitibiyag ko. Kas lamabutang akon ang makiasawa. Rugyak nga rudan, tiag salaysay. Kunting, my friend, nasurukan ang makatawan tinapalabas. Manipod na balo ka. Mabalin manan. Manjakon, nadidigra akon, my friend. Ha? Taapay man. Nagrigat to pa'y tagladingit. Nagrigat tagsangit, tauray lagkupit ti barukong, no agsangit ka. Anyat kayat mo asawan. Kakaiso ng anak mo bunakon. Nagrigat to pa'y ti mabalo. Anya ang mabalo asasawam mo. Katuman mat, babaluan naksatan namin duwan nga nabaluak. Imposible Nairanra nala siguro mat Awan mat siding di tapagayusan tiluam. Wana nga madamat si ding iti ramay ko, iti tamudok. Anya kumamat nga iti pakainaigan day ta siding mo dita. Wana tano agsangit akat deto ti pagpunas ko iti luwak. Iso nga deto ti maayosan iti luwa. Anya! Awan, iso nga baybay amon data asawa. Inkali kong data kinilipat. Anya! Ay na friend, ubing ka pa'y. Manulat tawon mo. Nasurukla at rentam. Makiasawa ka pa'y. Nang runakit awan pa'y anak mo. Barang agsikog ka no makiasawa ka manin. Saanan? Di karkaron nga nasakit no masikugak nga panawan ta asawak. Kastoy kulangan. Ay, agtugtugawak man palang iti paradaan, takanak pa dato ice cream ko sa akto agawid. Takababain mat no mangmanghanak ay diyo nagtijip. Kababain kadagiti pasayros. Barikas! Barikas yun dita! Agure ka. Barikas! Mabigbig ko na taglaklak ko iti barekas Barikas! Wan, amok data. Barikas, ate! Ha? Kunching! Sikaman! Kunching! Anya ka di jenagan mo? Nalipatak matan. Oo na yan. Kinulusyak ni Boying. Diyan ngay kabsat, tigayem mo itig kabangibang nga iling. Apay, nalipata mo, diyan nagarimkin ka idi a pinaay mo. Ha? Ay, uwan gayam. Ngam kapilitan nga basta doon ka idi at ada nga ron asawak idi. Agpaiso ay, anabalo ka kanumanen, Kunching. Ay, uwan nga rod. Ay na. Adda nga rod namnama ko na. Tabalasan ka manen, Kunching. Ha? Kunching, awan pa asawak. Iso baka mabalin nga ituloy ko manan ti agaram ken ka. Ta nabalo ka matan? Eh, kuwa. Kunjing, aywan, papanam. Ay, agawid akon. Inibus ko lang di ice cream nga ginatang ko. Ay, itulog ka nga rodan nga agawid, Kunjing. Itulog ka. Ay, sanan, kababain. Mataktak ti panaglakom iti sinturon. Ay na, sana problema na ita, Kunjing. Di ituloy ko taglako iti lugaryo, Kunjing. Asino di ka na yun ang mangitulod kin ni Kunjing bakit? Yak ang mua. Di namat padanunan dito'y balay. Agpatpating gamo lang amin dita paraangan. Agar-aram nga ta. Wano, nobyo na. Jak ang mua. Damagam to jay anak ta. Tapno di ka agpugpug tao. Ay, Oo. Apay ang nagsinaay ka, Kunjing. apay nga tanga kastoy. Apay, ada problema, Kunchita. Problema nga ro dato'y pusok.
Kasla nga ag-ayat manan. Talaga? Asino nga tay ayaw? Ay, saan ko pa matkidi nga totally love? Ngam mag-araram. Oh, asino? Ni Buying aglaklak ko iti sinturon. Inal daw nga umay ija balay. Kunak nga man dya kundi ag-ayat ngam apay nga tangay nga kasla makilkiligak mat no makit-kitak. Ha? Kaya, anya pilat ko ngay. Aklo naman Nulakit di tabaro Wen baro matkidi. Ay, kunak nuhana kun nga ag-ayat ngam. Apay nga taaya nga adapay lang amin ag-aram kanya. Ay na, napintas ka nga min, friend. Sige, aklo nam kit din. Basta na simple. Ay, madlaw matkidi nga nasing patangam. Ish, hanak nga tanga mabalumanan. Ay na, saan nga min aday tati panunutam, Think positive, friend. Sige kit din. Aklo na mo. No kasta. Nubyo mo, day dya alalaki, anak ko. Wen tatang. Kay, anyat salitaan niyo. Agkasar kayo kadek? Ha? No kasta. Okay lang kada kayo no makiasawa akman ng tatang. Ay, uwan mayat kiti Tapno addan to kadkadwam inton bumakit ka. Nang rona kit awan anak mo. Bareng aganak kan, numakiasawa ka maling. Ay, kunak nuhana kun nga makiasawa ngam. Biglamat nga dimtang dadya nga buwing. Agyaman ako, Jing. Imanugot ka na makikalay sa kanya. Kat agyaman akmat ata, kinayatnak nga uray baloak. Sapay ko matamaadan nga dagos iti anak. Namindua akon nga nakiasawa nga mahanak nga nagsiksikob. Ipanamlama kain ka, Kunjing. No agpadat ang lakid di anak sa lunat, sigurado amadan tadagos itak. Day taupatuan no limbang anak. Mayatin, Kunjing. Ay na, di uray man may sawan no duwa lang, mabalinan. Te importante kat adda. Naimbag nga orasyon ni nang ustang. Merry kastamat, Conchita. Nay, adamat ka duwam. Boyfriend ko ni nang, ni Buying. Naimbang nga orasyon, Nana. Merry kastamat, alala, sumrag kayo anyat kayat yung ay naman. Diyos, wano ka pa'y. Sana ninang. Umay milang ibaga kada kayo nga. Kuha, may sa kayon to nga ninang no agkasar kami kanibuying. No kasta, makiasawa ka manan, kuncheng. Uwan nga ron ninang. Di pa'y may katlon ni tagundaway nga nakan kay ti kasar. Hindi mo na nakiasawa ka. Inaladak ka ninang. Hindi may kadwa. Inaladak manan. Sa itaalan, dak manan. Katuan awan mo't dakas na, ninang. Wan mo't kitriya. Agad ka, ano nga ron, ti kasaryaw. Ento no may nga bulanan, ninang. Sige. Ang masino nga iti partner mo kanya. Di mo kuna ni Bartolo manan. Kat isumat nga talaga ti kanayon nga partner yun, ninang. Ay, sukatamot to na. Makauma madaya partner. Mabaybaya gamag na. Matuo ka naknukas dyan agmartsa kamay. Nakabaybaya gamag na. Daytay may medyo nasalsal lagi sa basit ti partner mo kanyak kuncheng. Saan na tayo agkukurot? Mabalay! Apay ngay, apinaturog mo iti silid mo ni Buying anak ka. Nekat man ano aya? Agnobyo kami nga rudan. Wun ngam di kay pa'y nagkasar. Urayin nyo kumapay amal pastikalay sakay to agkaida. Ay na, hanan nga uso day tatad nga panawan nanang. Adan to pahan nga agnobyo kat agkaidada. Nagidya agnobyon to lakit din. Ha? Agkumari ka na agkumparen to pa kat agkaida. Da kamin to lakit din nga ag-boyfriend. Nangalalaamot ka dagita adamag, Conchita. Ado ti mabuybuyak nga turis-turis nga kastan. Handa nga agnobyo nga magkakaidada. Iso nga baybayan da kami kati. Ureta mabitan ti kasarme ka ni Buying. Buying, darling. Agsapan, bumangon kanta, mangantayon.
Bakit? Maulaw ka bumangon. Ni, apay ang ay? Diyan ka mo, Kunjing. Pagkakapsutak. Ni, apay ang ay? Ay sus, anya datan ngay? Apay, adaya sigud nga sakit mo? Diyan ka mo. Diyan ka mo ngamin magpatpatsagap. Labayagan dahil ito yung parik-nik. Agulaw sa enton kan. Agkapsutak na tanadyak mawatan. Ay sus, apayan ngay? Malamin na, Kunjing. Doble man diulas ko. Uwan, mabit lang arod. Ay, ala, nagbara ka mat gayam. Una ron. Ang gulay-gurak sa manin. Apay nga. Kanayon kayang agurigur? Uwan. Nagsarda nga di manuabulan. Sa ita, adaman matan. Ay sus, agpa-check up ka nga rod ah. Saanan. Gagangay na guri-gur da ito eh. Aging bagak tumatalang bagat. Pakanem atap no pumigsa. Hanamat nga rod kaya timangan. Natamnay kano ti panagraman natatang. Pilitem ure basilaang. Maumaak nga mang pilit. Ay, aguray man pa ti kasar tatang. Ha? Abay? Agsakit mata ni Buying. Ay na. Naimbagan tun ano kasarayaw? Ay, basta aguray pa'y. I-extend me pa lang. Paliwak man pa ti salon at na. Anya? Ipa-check up ko man pa'y. Tabaka dakit ni nadagsan nga sakit na. Nalakaya man ng timabwalo. Ha? Nalakaya ti masakitan manan. Ti maibra ti manan. Mabaliwan man ng tapil hiduk. Agbaliw-baliw tapil hiduk ngam ibat-bat ti dakmat. Useless. Gagangay la siguro at rangkaso na dyan ako. Hay, narigat ti mang nam na matatang. Isungaguray man pa data kasar-kasar. Kahit, anya ti ko na ti doktora na ka. Kumusta ti check up ni Buyang? Ay, ada ka no ba to di apro na? Anya? Kat masapul nga operanda. Iso nga na-confine. I-cancel konti kasarme, nanang. Tapay mat. Baka kit di ag komplikasyon di sakit na ngay. No nga iso ti ipatay na. Nalakaya ti mabalo. Anya? Manjakon. Maawatan nyo mat siguro ti kaya tunga sa awan, nanang. Wan, maawatan ka na ka. Di mo kaya't ti masakitan manen. Ti mapanawan ako nam. Ngamapay, masiguradong nga raw amatay adagos ni Buyang. Kan kasanungay matirik na no sinaam. Sigurado ang masaktan day chay. Ta simpray, inayat na kamutun. An-anwam data ayat-ayat no iba tinakan tumatlaang. Iso nga hanan data kasar-kasar. Kaya, asino nga timang bantay kinibuyang iti ospital no kunam ama opera? Kat ninanang na ah. Di mo mapanbantayan? Inaktulangan kaniti prutas na. Kahit kaano nga iti kasaryaw, ta na-extend mo tan. Saanan? Uray tayong post ko na di Facebook. Imbagak nga cancelled. Anya? Baka hanga day di lang ti sakit ni Buying ngay. Mabutang nga. Narigat ti mabalumanan. Ha? Kumusta ka, baraw? Dito nakapsutak, mana. Sana balay, tanalpasan ti operasyon mo, baraw. Oo, matkid Kahit ni Kunjing, talaga ka ding awanan plano nang umaymang sarungkar kanya. Ay na, di mo namnamaan day ta. Lipate mong ti anak ka. Anyat kaya ti asawan? Ay, saan na ka nakayat ti anak ka? Anya, apay kaya akla at ti panangikulasay na kanya, nana. Nagsakit tinaramid na. Pangaasiyo, kaya't ko ang makasarita ni Kunjing. Sigay, taibagak, taumay ditaw. Imayak tap no nalawag ti saritaan.
Kantap no formal ti panagsinatan, Buying. Apay nga, sinaan akong kunting. Ay, ayatan ka. Di na ko masinaan. Awanan ti panagayat ko kanyam. Iso nga sorry. Kanhan mo man nga ipilit ti bagim kanyak, awanan ti pasat mo into'y pusok. Agbreaktan Panunutamlatan nga walang forever. Tapnohan ka na nga masakitan nga. Kunting. Naggapuam kunting. Kun apay akas la, aglaladot ka. Manual dawan akas tatimadmadlaw ko ken ka. Ay, naggapo aki di doktor tatang. Ay na, masikugak matgayam. Ni Buying ti ama dato si Kuko. Anya! Talubulan matgayaman ti si Kuko. Kunak no na dili akla ang nga masikugak matgayaman. Ay, ni Buying ti ama na. Anya? Kasanungay? Sininaamot na ni Boyang? Ay, kapilitan na nga makisinublia na kanya na. Anya? Eh, kinuha na. Ay, apaw. Naimbagan mo't siguro na dayan. Tatalumot abulan tinapalabas manipod na opera. Uwan nga rod iso nga mapanak ije balay da tatang. Ha? Anyat masapul yu manang? Naimbag nga oras mo ading. Kapsat mo ni Buying. Ada ni manong mo. Ay, saan ko kapsat ni Buying manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ni Buying. Ay, ada manang. Iso ka titigagaram? Uwan ko mga rod, ading. Ay, mabitla nga rod tayo bak, ha? Buying! Sweetheart! Ada bisitam! Ha? Sweetheart ko na. Adan sa balingan ubyan ni Buying. Ay, apay ngay. Oh. Kunsing, siga magayam. Punaklan no asino ti imbaga dya asawa ka sa ngayilik. Asawam da dya nga, babae. Wen kunjing, talkalpas di galay sa ami, idi na minsan akalman. Anya, apay ngay nga nang asawa kan, Buying. Apay ngay, kasano ak ngayan. Ha? Ne, di mo't inkulasay na kon. Sininaan na kon. Imbasura nak akaslawan ang yaman na. Tamabuteng kakanugayam amabalo manen. Tati ammom, ipatay ko ti sakit ko. Ngam saan? Naimbaga na kon kunjing. Sa itata naimbaga na kon, kundi sangit ka umay ditoy. Buying, masikugak. Kasi kati ama da ito si Kuko. Anya? Ay gat suportarak ati si kug mo kunjing. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko itanak ko. Ngam lading ita. Taawanin lugar mo dito'y busok. Taaddan sa baling ay ayatat. Kat nagkasal kami pa yan. So lading ita ka, kunteng. Ngam naladawon ti amin. Sorry. Buying! Kayat ko nga ilaban ti karbangak kas ex ni Buying. Nga mawan naramidak ta nagkasardamet gayaman iti asawa na. Engka rin namat kit di adi na baybayan ti pagrebengan na iti sikog ko katapaman na nakapasngayak tinakderan na ti Karina. Nga oray adamet tan anak da iti asawa na. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Narigat ti mabalo kinunkunak. Ngam narigrigat man met gayaman ti kasi ti sasaadag kita. Tanaganakak nga awan kabinadang ko amang padakkel iti anak ko. Ay klaw na iti bagik, gapo iti kastoyan nagbanagak, ngam bayat ti panaglabas tel daw, ininot mutla anak kay liwliwagak. Alakastan, ti pagayam mo, kuncheng. Ala, pagayam kuncheng, talaga akasta ti biyag. Saan nga iti amin nagundaway kat pasiga kinaragsak ti mapasaran tayo dito'y lubong.
Adalat tatay liday adumteng. Gapu kadagitag duduma panubo kapag labasan ti tunggal maysa. Kat pagyamanam kit dia, tadadimteng a bendisyon kan ka. Nga iso ti anak mo. Adakad kadwam, kan kabinadang munto itirigat, kan ginawa. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam kunching. Dito idarama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manen? Naimbag nga hagsapa, aldaw kan rabii, iti tunggal maysa. Siyak manen, ti pagayam yo, ni manang yo abyanang, amang kabkablaaw kada kayo, iti naragsak nga ingkay panagbuy-buya, kan panagdangdang nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama itaket manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Kastiman tisurat ni pagayam bulog. Dear Manang Biyanang, adday di ka rubame ngayon tayo lingad, itinagan abentong. Kanayon nak ngay libre. Kat nukas jay ang mabartekak, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, anasingad nga gayam. Rugyak nga roden, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang arod. Ay, way. Awisin ka man. Taintaag siyat. Ha? Manayin? Si kala ka na yun ang mga awis kanyak tata. Kababainan na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar ka datang araw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Ngamsak mo tagilibrita ha. Taadamot tayo naglakwa kadilaya. Saanay? Siya akong? Mangitugot talat tayo ti pakit manim ha. Siyak na gastos, okay? O sige nga raw tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ing ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartekan. Ilibrinak ni Tata Bintong, bakit? Kunam nga ilibre na ka. Apay nga ron ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamit pakit manik, abagay. Alamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga eh. Ay, di mo alaan amin ti kwartam ah. Wala, uwan. Natol, idulin mo to'y daduma. Wala tay gatang ti iti semento kanyero. Kuna mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. Uwan bakit? Mala, idulin mo dahi ta. Basit la ti balo na makwarta. Inton margreg mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bakit? Unay ko dadanag mo na ya. Sige, mabana ko na. Urahin na ko ni Tata Bentong. Ang kudro man, di pa nagkita, Tata. Nabarte ka kon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ita, bulog. Oh, agto pa jarak. Inume mo na ita. Tata, maulo ka talaga na. Awala na. Diyak kabalanin, Tata. Idumog ko man pa lang dito. Nala, iturog mo pa lang araw, barok. Kabantayan ka! Anay ko, nasakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayatan na kariing kan bulog.
Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwana. Dayta ngamin ka, tano na bartag kan, di mo amo tilubong mo. Sana bali abang sa anak mo nga gwalwala. Sa anak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayad kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartag akbang. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isang aro dadakil ti utang ko na yung baganakam kini Tata Bentong bangay. Dakil ti may tultulong na kanya. Nan, mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tintad mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga ro. Ne, apa ngay? Ayan ti kurta kay. Awan mo tindi tiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awanin nalalak. Aha, inalam. Si kamag latikab kabalay ko. Asino kumangay ti sa bali ang mga ala? No sana si ka? Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Aha, amamo ka nansay. Si kamat lati mangkap-kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw titibulsam idi. Tay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan. Asino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Asino kumapay ti sa balian na nga langay no saan ati asawang baraw? Isumay ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti ko na, tata. Iso masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidom ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo? Kababain mo, barok si gamay. Tata, agruam nga mino, nitikas diyang aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, barok, damag ko nga agsugsugal sa kano, nanseng. Ha? Idi saan itan Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo barok. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kastaya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Maktuak to lang. Makita na. Ay, ala. May amon. Di kayo unay agpungpungtot. Umay kakit di barok. Tainta aghalo-halo. At dala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na. Kababayin sa Tata Bintong. Siga ka na di mangilibre kanyak. Alaki din. Ag-best friend ka lang. Nuan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Si kamagayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman nak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan nak kang agtatakawan. Na, apay manan ay ha. Basta damapukaw a kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, agdamdamag aklaang maut. Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak ti kwarta nila kay ko itipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kung naklangarudan. Kahit nakapukawan na ay iti kwarta na. Diyan mo tumat ngamin. No nabartak di na mo tararamidan na. Naragrag na siguro kadyak ti pabasulan na. Masuronak.
pintas tarilom abarok. Ay, wan tata. Intad tayo kasing ko, hawayano da ito'y arilo. Day, istisag na ron. Ano kasta? Wan tata. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ilakom may kano. Ta igadang may itibaboy at tarakinin may. Ngam, sanak nga imanugot. Ah, ay sos. Kita kaamangan nulibasan na. Kat ila ko na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito'y. Barok. At ginatang ko nga arak hindi kalman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. At ijebalay, siyempre. Intag siya ti ijebalay. Ta, agluto ak itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Oh, Barok. Dahito yung pati shot mo. Nabartag akong, tata. Magturog akong. Kurang pa iti inunom mo, Barok. Dahito yung pa maudin atunggak mo dahito. Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo, Barok. Ta, itulod ka no madamdaman, ijebalayaw. Ubang kanton ayaway. Nasayat mo ta nakaringkan. Nabarbartag ka manan na si Mang Puti di rabe eh. Inugban na ka manan nga inyawid ni Tata Bentong. Sana bali. Kana singput di barkatak. Kanayon na kayawit. Tunggal mabartekak bakit? Ang amayan Jerilom ngay. Ah, Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Tirilom. ne. Kitnod dalay di kalman ah. Ay. Di ka man aging dadamag anseng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino pa'y kumat ni mangalan usalan siya? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipes ti mga alay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngam kinapudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, ammo ka nanseng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti itirilok. Ngamdak imanugaw. Alan, iruwar mo tirilok. Pumutang ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwar mo kit din. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minaya, hindi rabi eh. Amang ano naragrig mo? Sikat tinangalan, seng. Iruwar mo. Pungutan ka talaga, ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa! Awanin nalalak, awan. Ay, apo. Adda, di ka naging dide. Adda puli yung agtatakawan, seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kentatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot ide, ito nagtakaw. Di kasinsil mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas ide. Kani angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kundi nakman niramraman, pasaan nakakasta. Aho, agtal na ka man, anseng. Iruwar mo kit din. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga halangay? Isumot la ti kabalay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigreg mo. Ngay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May matkid di Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, ta, adda imit ko nga arak. Imported da ito, bro. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumrik ka tata. Bro, kahit ko nga ron, nga iparamankin ka na ito. Intag kay amok abalik bayan da ito. Kan adda intik out ko apulutan ta.
Mayat atata. O sige, agsat ta nga raw. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay Jetalon. Aywan, Barok. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Un tata, aba kan kamuti. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, Barok. Ay sige, agsat ta. Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladawa ka na kari. Tanang, ubarak mo't nga na, ha? Apay nga awan mo tan lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito eh. Ay, sos. Ayan dan ngay. Krrrr! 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 Ayan yun ngay ang manok. Na, naglokong dahi diyang ansing. Awan lang arudin dito yung balay. Takawan na lang. Agalwad dahi dyan bakit ko. Agore ka. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Matinag ko siguro. Dito nagidda ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay, sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurol at talaga na dyan anseng. May nga tayo di na bartagak. Paiman. Umayan, mabit lang. Isublim tinala makorta kanseng. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nay, unay ka matan. Awanak lang aro di Jibalayan o may nakpaila papasulan ditoy. Amok. Imay ka idin na bartega. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan. Kaano ya sardangan nak. Awan mo kiti bagbagam. Kasya na kumamata. Sardangan na ko napapapasulan. Masi ka kumamat kanyak. Di nak-artistaan. Iruwan mo kiteng. Pulutin ka na eh. Anyaya darami dagtam na mamati ka kanyak. Kasya nagmat nga asawa ma. Ay nabutaw. Saan basta pabasulam latan ti asawam? Tadi namit inaramay. Nanang, di mo isakit na jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Aw, ito iti shot mo, Barok. Dak kaya din ti kastang arak. Tata, gimatang kiti sa bali nga inumak. Ha? Le, itaman pa nga ilasin mo ti inuman, Barok. Tata, takas tuiti kahit kung nga inuman. O sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalag timbagay na lang. Kampay di, aging babarte ka. Yung di na mo adanong tiing kargak dito buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, Barok, isa ta ba ya? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumak mo, tata. Ay, Barok. Nabardag ka sa batang nga basaw. Iturog mo pa gawd. Ha? Sige, kasa, iturog mo pa. Teka. Ari kapon nan, tiwalit ko. Inuksot nan iti bulsak. Agin kay kida maklata. Tita, hinala ng ti kwarta ka.
Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan baing. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Dayjayan, binaklay nan ti LPG. Gantay kakay suna pagas me. Hoy! Tata Bintong! Nakariing ka gaya ba? Ha! Awanan kay ti baing! Pagnugayang ti atap ni nanang, sikat agtatakaw. Tapna ma'am, naging babartigak lang. Ha? Kwa barok di, awanan kay ti baing! Salbag ka lakay, laklakayan ka. Idarong ka! Ay, saan naman ako? Hindi takitarong ba ako? Pakawalin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang ba ako? Bakit? Ansay? Nalpasan ti tungtungan niya barangay. Nagkarini Tata Bintong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta agawit ka lang. Uray do sa anak. Sa gamit ang trabaho para king ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakonak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanaan lukoy kumatlaan nga nagawin ije balay me. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kani Tata Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa balila nga ka, ditam, kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay ka inumam, ngamdya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, ada nangisita plano da. Alah, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello! Naimbagmanan nga oras yo! Tisurat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan a bunjeng. Kastiman tisurat ni pagayam bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng, adaan iti asawa kan talong anak. Kaya't kumatapay drama ti kapadasak. Sakbayan ang asawaak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay.
Ay na, nasayate may ka dito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may ka dito, Sika at agilibre man yang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nakbangamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kidin. Sige. May sala biskwit. Yan may sa adyos. Ti kabailak nga ilibre. Ay, kat. Respitar ka. Ano dahi ti kabaalam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawa na. Kano ya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin ton bigat, Bonjing. Nagapam, Medyo store ba kayo? Napanak yung matang idasing. para asin lang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam iti store. Dagijay manan chicks mo. Ulay lakit din ayaw ta asawak ta agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan di mangisukat king ka? Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sika ti mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko na gidayon, ex. Nalpasin ti amin kada kami. Pas is pas. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang ti love ko na kamay. Promise. Sarod na ngam tikas na nga ramid mo bunjaw. Di nakpagpungtutan. Tanga mga noan niya ti maaramid ko. Bunjay, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jack, amo di nga asawa. Simroman ti kinalaing na nga gimo. Apay, at the chicks mo aya. Awan mo. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Apay, dakas ni makisarita iti ex. Ay naanak ka, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor aramidin. Tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain, at akarbangan na agimon. Yung mawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, apay nga da ni Mayang dito'y balay. Tangdanak agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbagak aya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakay. Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kasi kang amin bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y Mayang nga ex mo. Ay na, mare. Di ka kadi agim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat men ti amin kada kami. Napalabasin day ti. Pas is pas. Ha, jakpat yan dayta. Pas ispas nga. Ipaspas kung to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyala. Papanawam da di a babae. No di mo kayat nga agapat. Ay na, awan mo tilumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta at katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadi agkaskas tawan. Nay, anyat sang-sangitam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang-sangitam aya. Di manugang yo Nanangdan iti agdalo si Balay. Adi nempakpakada kanya. Di ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang MJX natin, nayaban ng aglaba.
Asino mat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinad ah. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na lang aging gaita. Ay na, atap mo lang dayta. Awan pamanagnag mo anak ko. Saan pa'y lang nga umdas sa pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi jay ex na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage kano. Anya, ay saan? Anya aga po ang masahim ti asawak. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabahok ije salon, Maray. Ag-body massage ken beautician. Ken kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay kukunangay. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan ko na. At Daniel cutter mi dito'y balay. Umulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamasad ka, wano agpabuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ay, saan natin? Agbinulan ngami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kajag paspasugnog. Tawa mo mading haramida ka. Anya kamatan? Ang damot ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngam jay pa ex mo. Unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimunam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo ti kay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na, agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito puso. Si ka ting kasar ko, ti inasawa. Si ka ti reyna dito puso. Awanin ti sa balipay. Alan sangunak man, dinaktal-tal likod ang di please. Maturog ka kitin. Masurunakan ka Bunjing. Inayabam man kanugaya man da jay adyo na jay balay Bunjing. Pagsinsin nublatom kanu idakin ni Mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw, naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang, ken beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang nga ruden apagimimunan ni Maridag ijay ababay. Ta ex mukat nga rud ida. Ay na, pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan, pagimunang pailaang. Saan mat nga rud nga agpada ti ugali yu iti asawam. Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kat amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangtan ko kadakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya tigas ta. Anya? Diyan ka man amo na lang. Yung kasla maragrag sa kanak no makitkitak dagiti ex ko.
Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata erak launay nanang. Anya! Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjing. Mismis utan na man ni bakamaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yun nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayon. Mabaina kaon. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti pa naglablabadak kan pa nagdaldalos ko iji balayo. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pag-imunan na man. Ay baya mga gimon dita. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba ka mo. Ay, basta umay ka aglaban no bigat mayang. Sika lang, di magustok, di pa naglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't ki di ti papa nakita. Agyamanak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mo nga da importante apapanan na. Anya? Nanang, yaawid ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmang put ka idirabi bakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Wen, tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At da parti nga inatindaram, ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagigi batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasendak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may isa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? adong kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Katsyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. At sino ti kadwada? Ipan ko pa na igibalay da nanang Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang mat. Maburing ak dito'y balay. Iso nga agrelaksak man mat. Oray sag paminsan laang. Nadadaal kat jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bamtuman nga rin bakit? Kaya ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa eh. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta Tadakkel ti discount ko no iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Hey, limbag nga oras yaw, bunjeng. Malang, sumrakan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkas na. Nalaing agrepair ni Loreto. Kandakkel ti discount takin kwa na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Ken agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan kwa na. Loreto, gusto pa'y dayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, man ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Aslawan delikadesa mitigas na aramidom ah. Ne, anya ko matidakas iti daytangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Bulodak ti saom.
tinapalabas ket napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsina kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan mading aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay, di ka mo pa makitsinda. Ha? Sakti Roman, agbati ka dito balay. Ni, apa yan? Sa anak ka manhid, at darik na ka masakitan. Ang mga ex mo, makikuyog ka ang guwana. Ha? Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha. Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan. Ang damat gayam riknam. Nga maapay hapas pasakitan na. Ha? Ang damat gayam riknam makasta. Nga maapay akanayon mo nga yapan nagitex mo dito'y balay. Apay punjeng. Ay, ala, Oslo, di ka nagsangit ba kay? Surin wan, surin. Di akong ulitan dahil dyan hinaramit ko. Di akong ayaban dahil dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala ka, huwag nga, gusto na. Surin, huwag. Ay, ayatin ka ba kay? Promise. Liklik ako nga aramidang iti saan mo akaya. Basta, di ka ba doon makikuyog iti dahil dyan alureta, huwag. Wan, sanan. Ingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you to na kay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro di asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Nawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Katita naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, Bunjeng. Tay kanayo na mga tayo pagayam Bunjeng. Noan niya timulam, isuntumot lang ti apitam. Isuan na saya ato na ita nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung dagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno, papagayam, di tanti nagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam Bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Hello, Papagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay ba sa itakat, manipod kini pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Kastiman, ti surat, ni pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Dear Manang Biyanang, arapaap ko ti bumaknang, iso napili akitag balin anobyo, tati kayat ko pakyasawaan, katayad da mabalin na, tapno instant ti babaknang ko. Saan na pa nagpalastog ngam andamot it surak, iso nga dumat dagitag gusto kanyak. Ngam no pada ka nakurapay tagaram kanyak, basta dadagos kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Naimbag na oras yun, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay kawun sumrag ka Gino Barok. Agyamanak, Nana. Malahumay ka. Nagdugaw ka. Nigadikri sa timasapul mo, Barok. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, adda. Adda ijay silid na. Agsil-silpon. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar. Makaturturo ka. Didak parwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ha? Ay, sige, Nana. Baliwak to lang ang tagpasyar. Tama nga na makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan Gino
Ay, awawatam lata kumanda anak ko, ah. Kan, ibati kong ti ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, nana. Ay na, yawid mo, tadi nakamutsang wundya anak ko, barok. Ay, saanin, nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko a para ijebalay, nana. Anyamot ti kasta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan ano ko maday dya tao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang riknamot. Ay na, Krisa, sana nasaya ti kasta nga ugalim, ah. Ay, agsupla-suplada ka kidain. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasaya at sana kasta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka at akursunada da kakat nga rodan ako. Nuawan pa nagayat mo kadakwada ibaga mi tinasaya at di ka agungungat. Kasursuron akit kitaan ti panagrupropa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Inton maminsan nga umay mananday dya Gino. Ibagayo tawanak. Diyo paspas trekan dito'y balay. Ayun ganyam. Kanin tayon ati ice cream. Tamarunawan. Sayang. Ha? Naimas nga iparis di ta burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Na. Naimbag nga oras mao, Krisa. Ay nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang, matagdigdig usap. Urayin yun ni nanang ko tata ah. Tagdigdigos pa eh. Ay, kwa. Isaan anila ng mutigagarak. Nanang! Darasin nyo ata ni. Matigtikanan ni Tata Sani. Sige tata. Urayin yun dito'y balkon ni nanang ko ah. Tadapay aramida. Ay, ni Krisa kumatigagarak, Maria. Wen, amok day ta sanay. Tamok ka kursunadam dya anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnay jay kusina. Napan siguro di ta karuba ah. Aniya? Ay, di naksamit kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dya anak ko. Amom ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung kwana. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayangam iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaytad mo pasarabom kang kwana. Sayang. Ay, oray ko ma, no sangwan na. Kaya't kau amang ngagan amis mo kan kuana. No talaga, adinak kayat. Di namot nga rod kaya ti sumangukan ka sanay. Taaglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga mala. Saan ka mapukawan ni Tinamnama, Maria? Bareng no sangun naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati konto'y pasarabok kin ni Krisa. May sa kilo